So what's up again mga yot? Welcome back again sa ating vlog. So for today's video, kung makita ninyo sa ako ang likod nga bahin, wala ta sa atmo ang balay, kundi naata sa among likod. Kaya video tarong kung naata dito sulod sa balay no, kay daghan kayo mga saba, mga bata nga nagdulag computers, sige chaget. Napoy nagtaog TV, nagtaog showtime mo nang diskarato ang tingog badungog, dili na ato ang tingog no, kay matdungog na sila vice o ilabong na no. Karon nga video atong tagaagtubag to mga may padangat ug pangutana dira sa atong i-post dira sa atong account no sa Facebook nga nangayo taog 10 random question. Then fortunately pud nun apoy mga comment, but before we start this video, don't forget to like, share, subscribe and hit the notification bell para ma-update sa akong mga daily content nga akong i-upload diri sa ako ang channel. Sa walay paglangay, atong basahon ang pinakaunang pangutanan no. Kini akong gi-post is nabahin niya sa duha. Ang una na akong gi-post is dito sa grupo sa mga aspiring vlogger. Tulo ka buok nga mi comment po dito Then ang ikaduha is dito sa ako ang account jud sa akong Facebook. Then una atong taga-agtubag, first ni siya nga pangutana sa ako ang account jud no. Gikan kang Wawa Frost Chen. Kasi mo sa mi comment kay mga kailar pud nako no. Pasalamat ta pud kay naa sila, kung wala wa jud mi comment sa ato ayots no. Tama-tama ako na mi abot kog 10 ka question. So gikan kang Wawa Frost Chen, akong classmate sa kasamtangan. Anong tawag mo sa feeling nga di mo dapat ma-feel pero na-feel mo, kaya ayon feeling mo na feel mo lang. Hahaha. Sa akong pagsabot sa iya pangutana, kung word nga feel, kung wala nimo na feel, ang pasabot ni ana, kunya feel na lang jud nimo, pilingon kayo. Tama ba ko? Wow, Frost Chen, kung tan-aw ka ni, please comment down below kung imong ginapasabot sa mga pilingon. Kay naamang uban nga kanagay, miskan dili sila mao ang gitawag, miskan dili sila mao ang gipadunggan-dunggan, feel jud nila nga sila. Kung dili sila gitawag mo, yung kag gwapo. Sila day mulingi mga youths no. Mga gwapa sila pud dali mulingi. Tandog sigurong kuan huna no. Kasi kabalo sa kamakuuran. Sa ako ang video tong last nga 10 types of people you should avoid. Na ito pilingon no. Next na sa akong gi-post sa group no sa mga aspiring vlogger kuno. So gikan kang Bert Diamante YT. Kailan po ba kayo mag-start mag-YouTube? So nag-start ko mag-post og video sa YouTube is kadtong first jud namo nga video di ay ng katong Black Magic parody nga among gi-shoot sa Tagum sa E-Park. So kato siya is project siya sa contemporary arts year 2017 by 2016 2017. So nato sa pinakauna na akong kuan video nga gi-post din nga mikabat siya sa nasa 7,000 nga mitan-aw no. Pasalamat as nga views ng akong nakabuot sa pag-post nako dira sa YouTube. Next is dito gihapon ni siya sa group igang ba sponsored ini kang kuan Jane ang igang gigayot. Dito na siya sa gi-post gihapon ako sa group no sa mga aspiring vlogger. So ana si Alma May S Gumape, anong gamit mong camera mag-vlog? So akong gamit karon sa kasamtangan is Huawei Y5C, pinakaunang touchscreen o pinakaunang model sa touchscreen sa Huawei no. Bahalag dili kay nindot ang kuan, at least maklaro ato ang naong, okay na siya yun. Next is kang Angelo Cantela. May GF na po ba kayo? YTC or YouTube channel niya is Angelo Cantila. So kini gyapon nga pangutana is gagikan gyapon sa aspiring vloggers. Sa iyang pangutana na ba daw ko uyab no? Babae. O ko uyab nga babae. Kabalo mo bayot jud ko. Miskan saon pa ni lubag-lubag sa ako ang ulo. Bayot jud ko yots. Berdi jud ko dugo. Miskan saon ninyo di ko makagustong babae. Di ka murag 3 years old ko nakamatno na ko mabayot jud ko yots nga nakikilog ko sa manika sa ako ang sister. Wala ko uyab nga babae. Period. Dili na to sa ato ang pangutana sa atong i-post sa ato ang account jud no, original account sa Facebook yut. Una ni comment is si Arian V. Cuerpo. Siya yung una ni comment, then next yung si Wawa Frost. So ana siya is how does the life of a YouTuber? So ako lang maingon is enjoy. Also, challenging pud siya no, kay kabalo kung unsa nimo pagyaw-yaw. Bisan pud kay magunahon himuon nimo nga content dira sa imong YouTube kay basig walay manan-aw youths no. Kung passion din mo siya, kung gusto mo siya i-pursue, go for it. Kay way nagpugong si mo ha. Kunya kung napoy mga tao nga mubabag ni ana, wala sila mahimo kay gusto nimo na. Gusto nimo na siya makabot, wala sila mahimo youths. Ana.
period lang, enjoy siya, then challenging. So, next kang JV Badilles. Ako gapon ng classmate sa kasamtangan, no? Ang kung tawag niya, bakla. So, kung si JV Badilles is mauni siya ang mawi sa amuang classroom. Sa H1 itong una, pinaka-sexy, no? Pinaka-sexy sa among classroom yun. Siya ang mawi, dili siya si mawi nga literal nga nasa Moana, kundi dili si mawi siya nga naa sa Viva Hotdog. Ang pangutana diri is musugot kaday ikaw ang bida sa kadinang ginto pero wala mi TV tanan. Oh, musugot ko yots pero ako si Cassie, ikaw si Marga, no? Maginom tanay tang duha yots, no? Ako si Daniela, ako po si Romina para duha ta ba magdinugsingay tang duha. Basta magdinugsingay tang duha. Ana lang yot. Ana ka simple bakla. Next is kang Daniel Jur. Kaya po yung classmate, vlogger po din siya. Bisitaha iyang channel ka Dijurance. Isa pag-pronounce ani yots. Comment sa ubos kay ikaw na medyo nakabalo sa imong channel, no? Nakalimot ko sa pag-pronounce sa imong channel kay Dijurance. Sige, proceed ka sa iyang pangutana. Ano ang mas mahalaga? Ang mahalaga o importante? So, para sa ko ang mahalaga ka importante, mahalaga yots, no? Kinaadyo ubang butang nga dili ma-explicar pag-ayo kay tungod pare-parehas sila mga definasyon. Kung ikaw ug ako maglibog kung usaon nimo paghubad, no? Sa akong papilion lang ko nimo kung asa ko sa duha moingon ko sa mas mahalaga jud ko, no? O kabalo ko nga, no? So next kang CJ Molina Bustria, classmate ko na ko ni sa una sa college sa una, no? First Jamie, first sem. But ngano ni bayutan ning undang man. So, ana siya tagpilang baka. So, karon maingon ko nga na siguro sa 280 ang kilo sa baka, no? Pero wala ka balik ng tagpilang kilo sa bakang buhi nga imong ipatumba. Ano lang yun? Simple. So, next ta kang Louis J. Donal. Nganong na ay tae nga wa may tao. So, kini siya nga pangutana kuan ko siya sa ubang tao, no? Challenge ko sa pagtuo sa mga tao nga sige sila ingon nga ayaw duol dirang lugarana kananay taw-ana pero wa ta kabalo kung unsay rason nga nung gitawag nilang taw-an kay wa basta nakita nga tawo naglakaw-lakaw ni ana. Wa putay nakita nga usa nga ebidensya. Pero para sa kuha makaingon lang jud ka nga taw-an ng lugarana pag once na akay matamakan nga itats dra ano nga nay manimahong nimong panos nga nalata, no? Ano lang kasimple yots. But before mag-proceed ta sa last question, don't forget to like, share, subscribe o keep sharing jud-yots para daghan tag viewers. Keep sharing jud-yots para managhan atong viewers kay nara sa 53 subscribers itong una pag-upload nako itong unang video kay 48 then naduhagan siya 53. Salamat kaayo sa mga subscribe. Bahala gamay pa taninyo pero padayon ta, no? Kay way makapugong sa tuan, no? Susama ta sa bagyo. Then, proceed sa last question. Gikan kang Ella Marie Abudi, ang pinakagwapa nga okama sa amo ang classroom. Ana siya, ang pangutana nako uwang kay nabungkag na ba imong nabungkag na ba akong tinapok ko nga wala pa jud intaoy nakabungkag niining akong tinapok, no? Maskin kinsa, maskin iligwat pa ni siya, no? Ligwaton pa ninyo ni wa joy mo'y mabungkag niini. Usama ni siya sa kagahi sa puthaw nga adunay sagol nga marmol nga bato nga dili miskan unsaon nimo ligwat di gyud maligwat. Balik na lang iligwat jud bayot, no? Basta pagkakaon nagahulat gapon ko kung kinsay mabungkag niini pero wala joy misuway ug bungkag niini kay unsaon jud di gud siya mabungkag gyud. But before we end this video, gusto lang ako pasalamatan ang mga mibotar tong milabayng eleksyon tungod nagmalampuson ang gipahigayon nga 2019 election. So mamalakpak tang tanan. Salamat kayo sa mga taong nakaluyo sa malampuson nga eleksyon 2019. Then salamat din sa mga politiko di ay nga milabay og kwarta diri sa amo ano kay tungod sa inyo nakapalit taon mig 24-inch nga TV. Salamat kaayo sa way puas ta ang inyong gisaad nga mga mahimuntang matuman sa inyong kandidatura sa unta magmalampuson, no? Ang inyong gisaad sa mua. So daratan na human youths, no? Don't forget to like, share, subscribe and hit notification bell or ma-update mo sa akong mga daily content nga akong i-upload dili sa akong channel. So bye bye mga youths.